we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini at home with GMA Regional TV. Mga kapuso all over Mindanao, maayong buntag. Hilabi na sa mga taga-Kabakan ugmlang sa Cotabato Province. Attorney Resi, good morning! Good morning, Sabsay! Ug dilisab nato kalimtan nga i-greet ang ato ang mga kapuso nga naa dinha sa Malimono ug Placer sa Surigao del Norte Province. Sayog mga kapuso atong makauban this morning si Police Corporal Abigail Ugoban nga baguhay lang gipasidunggan isip Police Magiting Pilipinong Magiting Awardee tungod sa iyahang inisyatibo sa pag-amuma sa mga napasagdang hayop. Samtang Resi subay sa pagsaulog sa National Correctional Consciousness Week, atong makauban si Senior Jail Officer 1 Richel Coquilla sa Cagayan de Oro City Jail Female Dorm ug sayron ta ang ilang mga aktibidad. Ug sa Bistak atong makachikahan ang Mindanaoan nga The Clash finalist nga si Anthony Uy. Maayong buntag, Anthony, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Maayong buntag sa Attorney Resi. Good morning po sa lahat ng ating mga viewers. Okay lang ako. I'm doing good. Thank you very much for having me. Nako, excited kaming mas makilala ka ngayon. Pero unang-una, congratulations for making it sa The Clash Season 4. Pero bago ba ka Thank nisulod you. sa The Clash, kinsa ba si Anthony Uy? Uy, that's a good question. Kasi marami nagtatanong din sa akin about that. So, sino ba si Anthony bago pumasok sa The Clash 2021? Isa po akong lead vocalist ng East Side Band. Gumagawa kami ng cover sa YouTube. Nag-start kami noong 2018 at nagkaroon ng chance na meron tayong mga viral videos at dahil doon parang nakilala yung grupo. Oh, exciting times pala para sa banda mo, Anthony. Pero what made you decide to join The Clash? Ayan. Sumali ako sa The Clash kasi meron kasi akong personal dream. Before pa yung banda ko, talagang bata pa ako. Gustong-gusto ko nang sumali sa mga singing contest sa national TV. At eto nga, nagbukas ulit ng pinto itong The Clash 2021. Season 4 na to, di ba? Talagang nagkaroon ako ng tawag nito, ng lakas ng loob na subukan to baka sakaling mabigyan ng chance. At eto nga, nandito nga ako parte ng show. Talagang napaka-thankful ko sa GMA, sa Kapuso Network. And sa The Clash dahil isa ako sa nabigyan ng napakalaking oportunidad na ito na ma-showcase yung aking talento. Anthony, on your end, paano mo pinaghahandaan yung bawat laban mo sa The Clash? Pinaghahandaan ko yung bawat laban ko sa The Clash doon sa pagtutok sa mga kanta na pinili ko. At syempre, hindi naman maging maganda yung mga nakaraang performance ko kung hindi maganda yung arrangement na ginawa nila Sir Mark at saka yung guidance nila Miss Jai doon sa mga songs na ginawa nila for me. Nagpa-practice, although challenging kasi yung rehearsals ginagawa namin through Zoom kasi bihira lang kami mag-meet. Nag-meet lang kami hours before the show kasi dahil sa pandemic. So isa yung sa mga challenging at kahit pa paano, unti-unti nasasanay na kami para we get used to the process, paano yung rehearsals na ginagawa namin. Anthony, Yes. naku, eto muna. Bakit ikaw ang dapat tanghaling grand champion ng The Clash Season 4? Ako yung dapat tanghalin na grand champion ng The Clash Season 4 kasi naniniwala akong may bigay ko yung best ko at maibibigay ko pa yung best ko. And
habang tumatagal, marami ako natututunan sa show na to. No? Yun, let's claim it, Anthony. At dahil dyan, baka pwede mo naman kami pagbigyan ng a few lines of your song para sa ating mga kapuso dito naman sa Mindanao. There's a place in your heart, and I know that it is love. In this place, it'd be much brighter than tomorrow. And if you really try, you find there's no need to cry. In this place, you feel there's no hurt or sorrow. There are ways to get there if we care enough for the living. Make a better place, to make a better place. You can sing with me. Wow. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying if we care enough for the living. Make a better place for you and for me. Ayun, Yes. Anthony, oy, mga kapuso, wala na, tapos na ang laban. Galing, Nako. Anthony. Thank you for that. Dagan kayang salamat, Anthony, and we Daghang wish you the salamat. best of luck. Dagan kayang salamat. Amping Tinmi. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, ning bag-uhay lang gisaulog sa tibok nasod ang National Correctional Consciousness Week sa mga buhatan sa BJMP ug dinhi sa Cagayan de Oro City. Pinasahi ang nahimong paagi labi na sa female dorm. Aron tagaan kita og gatin-awan sila mga aktibidad atong makauban si Senior Jail Officer 1 Richel Coquilla, ang Assistant Jail Warden sa CDO Jail Female Dorm. Ma'am Richel, good morning and welcome dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mo diha, ma'am? Good morning mga kapuso, maayong buntag sa tanan. Maayo kayo amo ang kahimtang karon diri sa Cagayan de Oro City Jail Female Dormitory uban sa atong mga persons deprived of liberty. Ma'am Richel, unang-una no, makisayod usa mi, labi nato mga kapuso, kung unsa baning bag-uhay lang nato gisaulog nga National Correctional Consciousness Week kung nakoko, unsa ba ang tumong niini? Okay no, ang bag-uhay nga ato ang gisaulog nga gitawag kini nga National Correctional Consciousness Week nga gisaulog usab nationwide. No, diin gitagaan og pag-ila ang mga persons deprived of liberty o paghatag kanila og bili or importansya as citizen. Kini gideklara nga selebrasyon pinaagi sa Presidential Proclamation number 551 kung diin kani kada katapusan sa semana sa Oktubre isaulog dato kini. Sa atong kasaulugan karon tuiga, ma'am, unsa-unsa ba ang gihimo ninyo nga aktibidades? Subay na sab sa tema karong panahona. Aduna kitay ubay-ubay nga aktibidades sir no, ang ato ang mga PDL sa mga larong Pinoy, poster making contest, we have essay writing, we have also movie night, information drive from PAO, Parole and Probation and Paralegal. So, aduna pud kita, Miss Nakoko 2021. Na-mention na gayod nimo, Ma'am Richel, og makita nato no nga usa sa mga nakaagaw atensyon gayod sa katawhan kining gihimo ninyo nga beauty pageant sa lodya sa female dormitory. Unsa ba ang ideya likod niini? Okay sir, so ang beauty pageant nga gihimo diri sulod sa jail, mao ang highlight sa among aktibidades diri sa Cagayan de Oro City Jail Female Dorm, diin mapakita sa mga katawhan o mapasabot ang advokasya sa pag-ila ilabi na sa ato ang mga kababainhan. So bisan pa paman na at sila diri na bilanggo. So ang pagpakita sa mga katawhan para sa ilang pagka-strong as women of the society, dili lamang sa kagawasan bisan pa sa presuhan. Ma'am Richel, sanglit bag-uhay lamang gayud kini nahuman. So kamusta ba ang nahimong pageant diha sulod sa female dorm? Ug unsa pod ba, ma'am, ang mga nahimong criteria nato sa judging? So ang nahimo nato nga criteria sa paghukom sa kinsa ang mahimong angayan nga madeklara nga Miss Nakoko 2021 mao ang ilang beauty or face value, ang brains ilang pagtubag sa mga pangutana o sa mga interview, ang ilang
tingog mahimo nga sumbanan sa katawhan sa paglikay sa krimen nga dili angayan mabuhat isip mo sa kababay sa komunidad. So kay kani makaapekto no sa pamilya o as ilaw ng tahanan. Ma'am Richelle, sa ato mga kompetisyon o kalingawan nga gihimo, unsa ba ang ginalantaw nato ma'am nga mamahimong epekto niini ngadto sa komunidad ingon man sa mga PDLs nato? So dako gyud kaayo og epekto sa ilahan ning ato ang mga activities diri sa sulod sa jail no. No pinaagi sa pag-build no sa ilang self-esteem o confidence. Ug usa pa makatabang kini nila sa pagkontra sa depression ilabay na sa karon nga panahon nga adunay pandemya. So sa komunidad usab no ang pagdawat o pagsabot no sa ilang kahimtang dako usab kani nga tabang aron sila makapadayon sa ilang reformation that will lead to positive no social integration. Ma'am Richelle, alang sa ato mga kapuso viewers this morning, aduna ka ba'y mensahe kanila ma'am, labi na sa mga banay sa PDL sanglit usa sila sa mga dako gayong tabang aron magbag-o ang atong mga PDL. Okay no sa mga banay sa ato ang mga PDL no kami manghinaot nga sa makausap pa among pag-aghat kaninyo no sa suporta sa miyembro sa inyong pamilya nga naa diri no pinaagi no sa pagampo o paghatag pud sa kanila sa suporta sa maayong pamaagi. So mo gid ni atong mahatag sa ato ang ilahang mga banay nga naa dinhi sa ato ang napreso. Daghang diyang salamat SJO1 Richelle Coquilla sa imong oras nga gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Og amping mo kanunay diha ma'am og padayon sa pagserbisyo ngadto sa atong mga PDL. Salamat kaayo sir, salamat sa opportunity ug salamat usab sa tanan nagasuporta sa public and private sector nga nitabang sa atoa sa overall ng activity nato sa Nakoko. Salamat kaayo. Mga kapuso, relax lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong buntag mga kapuso, ma-inspire kita sa bagohay lang nga gipasidunggan isip Police Magiting Pilipinong Magiting Awardee nga si Police Corporal Abigail Ugoban. Good morning Ma'am Abigail and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo? Hello, okay ra kaayo ko. Thank you so much for inviting me here sa show ninyo. Isang karangalan po ito sa lahat ng viewers. Hi sa inyo, amping tanan. Before anything, Ma'am Abigail, pwede ba na mo mahibalan kung kinsa ba si Ma'am Abigail? Ako si Police Corporal Abigail Ugoban. I am 31 years old. Tubong Tarragona, Davao Oriental. Usa po ka police officer. Sa karon naga-volunteer ko sa Bantay Hayop, Davao. Nadistino ko karon dinhi sa Bunawan Police Station, Davao City Police Office. Ma'am, of course, congratulations po tungod sa imuhang nadawat nga award nga Police Magiting Pilipinong Magiting Award. Pwede ba nimo ma-share po sa ato ang mga kapuso kung unsa kini na award and how do you feel po after receiving that recognition? Actually, daghan ko kauban sa service nga amazing sab kaayo ang gipangbuhat sa katawhan. Fortunately, isa ko sa napili nga hatagan og awards for the month of October. Mauni karon ako ang gina-share sa akong mga kauban kay dili na ko ni makuha or ma-achieve kung wala ang ilahang suporta. And aside from that, can you share with us also kung paunsa ka nahimong parte sa Bantay Hayop Davao ug unsa pud ang tumong sa maong grupo? Yes po ma'am. Ang Bantay Hayop Davao usa ka SEC-registered NGO para sa animal welfare nga mainly ang tumong is to help the animal cruelty victims na mahatagan og justice na gibuhat nga dili maayo sa ilaha. Naga-rescue usab ang Bantay Hayop Davao, naga-rehome ug ang hopefully soon mabuhat na gid ang amo ang shelter para dito na mo ibutang tong mga animal cruelty victims no samtang ginapaayo sila subject for adoption na soon. Og sa amo ang grupo sagol-sagol ang members. We have law enforcers, vet, mga doctors, doon na sabi lawyers o private individuals. Going deeper po ma'am sa imuha mga ginabuhat, what or who motivated you nga mohimong usa ka animal care advocate? Okay, kwento lang nako gamay ang background niya no. 20 years ago,
doon ako first pet nga gipatay sa ako ang atubangan. So wala na ko siya na save, no, kay wala ko'y kusog, wala ko'y tingog, ug ikatulo wala ko kabaluon sa ang akong buhaton, wala ko kabalo nga dunay balaot nga nagaprotekta sa ilaha. So very traumatizing siya sa ako, ano. So dugay ko naka-move on until 2017. Dunay na rescue ang ako ang mga kaubanan during checkpoint nga puppy nga nahulog sa drainage. Ilahan ning gidala sa police station. Gi-adapt siya sa station, giatiman o gitagaan og pangalan nga Johnny. Wala na ko na malayan for after 1 year. Napamahal na sa ako ang dog, no, si Johnny. So kad ato ang pagdawat nako sa iyaha ug sa mga dogs dinhi sa Bunawan naa siya kauban nga promise nga ako na silang protektahan, promise nga na ako kanunay para mo suporta sa ilaha, ug promise nga ipalayo sila sa mga taong mapanakit sa hayop. Pipila na sa ba ng mga iro ang inyuhang na-rescue, ma'am? And aduna ba mo yung mga activities pod nga gibuhat recently in line with this advocacy? And if yes, aduna ba mo yung mga challenges pod or kalisod nga naagyan just to be able to achieve your goals and objectives? Ubay-ubay na sab, ma'am, ang mga na-rescue nako, no? Na-rescue, pa-adapt, gina-foster nako sila for a month or 2 months. Di na ko usually ginapadugay kay usahay samtang madugay sila sa ako, ma-foster fail, mapalangga na ko, so maglisod na ko og let go sa dogs and cats. So kana ang ako ang ginabuhat. And recently nagatabang tanong sa Davao City Veterinarian's Office sa pag-organize og libreng kapon. Since naatas ang pandemya, controlled ang tao, so ginagrab ko na to ang opportunity nga ang mga tag-iya sa mga dogs and cats nasa ilang panimalay nga wala sila'y kumbaga rason nga dili nila madala ang ilahang mga pets sa venue nga amo ang giset para sa ilaha. With the journey that you chose, ma'am, and the advocacy nga imuhang yung gipagtuunan og pansin, unsa pud ang imuhang mga major na takeaways or mga lessons pud nga imuhang natunan? Pero yun kadaghan, no. Animals are voiceless, no, pero nakaya nila ipaabot sa ako ang message kung unsa sa ka-sacred ang life. Gitudluan ko nila maging humble, maging grateful sa bisag unsa kagamay nga blessing nga moabot sa ato ang life. Gipa taas nila ang ako ang pasensya, gipadako pa o pinaka-importante sa tanan, ang connection ako sa Ginoo mas gipagtibay pa nila. And finally, any message po of hope and words of inspiration hilabi na sa tanan nato mga viewers? Sa tanan viewers, I am praying someday na pag wala na ako sa kalibutan kay moabot man gyud na, adunay magpadayon sa ako ang nasugdan, no. Pantay-pantay ang love nga gihatag sa Ginoo sa atoa. Ug unta kitang mga tao pantay sab ang gugma nga ihatag sa mga binuhat niya. Ang pagdawat nako ani nga award, usa lamang kini ka bonus. Kay ang tinuod nga award jud ang makita nako nga nag-continue sa ilahang kinabuhi ang mga dogs and cats nga amo ang na-rescue. Dagan kaayong salamat, Mama Abigail, and once again, congratulations po. Saludo po kami sa inyo. Tayog mga kapuso, akong pasalamat ni Police Corporal Abigail Ugoban nga usa siya sa mga nakadawat og Police Magiting Pilipinong Magiting Award. Busa pang hinaot niya nga adunay mupadayon sa iyahang advokasya nga pagtabang sa mga hayop sama sa mga iro. Samtang Attorney Resi taliwala sa ilahang kahimtang isip mga persons deprived of liberty o PDL, gibati usab sila og kalipay sulod sa prisuhan. O pinaagi sa programa sa BJMP subay sa kasaulugan sa National Correctional Consciousness Week, nahimong patsada ang ilang rehabilitation sulod sa prisuhan. Ug sayo pa lang sa buntag gipakitaan na kita ni Anthony Uy sa iyahang katakos sa pagkanta. Busa mga kapuso ato siyang suportahan sa iyahang journey sa The Clash Season 4. Mga kapuso, na-inspired na kakataon kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Ralph Ellison na it takes a deep commitment to change and an even deeper commitment to grow.
Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode piragi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.